Hi Lobs, or ladies and boys. Welcome back again diri sa tuang YouTube channel. O karon, another trending confession usab nga gikan sa Usinian Freedom Board ang atong basahon. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog og subscribe og palihog og tuplok sa notification bell aron updated ka kanunay. Ug sa mga nakasubscribe na, sa mga kanunay nga naminaw, nag-comment, nag-react, nag-share, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug karon ladies and boys, aniya na ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ako sa pangalan nga Helga. 22 years old, ug confidently beautiful with a heart. Usa ko sa mga nawad-an og trabaho tungod sa pandemic. Ug tungod kay wala lagi ko'y trabaho adtong panahona. Ako ang gihangyo nilang papa nga mag-uban ni Lola nga 79 na ang edad nga nagpuyo sa Pikas baryo namo. Hangtod sa makauli daw, ako ang auntie. Sa balay ni Lola, moingon jud ko nga dili jud ko mahiluna ug naa ako dito. Kay nga no? Sige ra mig balik-balik og panghinlo. Kay grabe kaayo kalimpyada ni Lola. Ultimo langaw, mauwaw na nga mutog pa. Kay mismo sila, hugawan na sila hang kaugalingon. Kay perte kasinaw ang mga sawog ug mga gamit ni Lola. Sinaw pa sa mga kaupawan din. Mao na og naa ako didto. Sige ra gyud ko libot-libot panghinlo kay lisod pod og si Lola ra kong pasagdahan nga malatos gyud kog butay ni Papa. Dayon dos andanas di ay ang balay ni Lola. Half karaan og half glow up na. Kauban ni Lola og puyo si auntie og duha ka na. Ug kay abroad naman ang mga anak ni auntie. Sila na lang duha ni Lola ang nabilin. Daghan pud sila silingan, mo na nga okay ra og sila ran duha. Pag abot pa lang nako ato, tuwa na si Lola. Nga gasigi nagpanarapo, unya na ay kay istorya nga lalaki. Nga wala pa kailan. Dayon ingon akong Lola nga, di naman di ay akong guwapang apo. Tubagpod ko, nga atik sad kala, guwapa walay tapad. Nitanaw na ko ang lalaki. Pwede na si kuya. Dakog bukton, check. Taas, check. Lami og likod, check. Lami og sampot, check. Hairstyle, check. Ang tiyan kay check. Ug ang nawong, madalara. Pero nituto ko sa mata manukon man di ay og mata. Ang pikas nagtanaw nako, ang pikas wala. Wala man magkasinabot ang mata. So na-discourage ko. Pero usahay man pod magkasinabot man pod iya mga mata. Mag-synchronize man pod usahay. Ningon ang lalaki nga, kinsa maning dalagahan ay. Nito bagpod si Lola, nga ako aning apodoy. Ningon pod ko sa lalaki nga, mayong buntag ya. Tubag siya, ngayaw ko kuya ha kay murag parihas raman siguro tag-edad. Sumuto nga nangutan ko kung pilay edad niya. Nitubag siya, nga 25. Ikaw? Nitubag pud ko, nga 13 ako. Mura siyag nakuratan. Ako siyang ingnan, nga 30 na bitaw ko. Dayon nangutanan akong song Lola kung abari na ba ang kwarto. Padadmadadma na lang dayon ko kaya na-discourage lagi ko sa iyahang mata. Malibat po tag-apel. Pinaisnab lang gamay aron ignog suplada pa. Gibian ako sila sa gawas
kay na-discourage lagi ko. Pero tayo kasinaw ang salog ni Lola kanang makapanamin bitaw ka nga makita pa imong mga pores. Kay karaan pang kahoy ang gamit. Mauwaw ka mo tunob kay mo lakra imuha mga footprints. Magsakit na po akong kabagtakan ani og nilampaso. Daghan jud og mga antik nga mga gamit si Lola nga panahon pa siguro ning Bonifacio. Og permi yun na niya panarapuhan og mao na ang mahimong trabaho nako. Dili man po dahadlok ang balay ni Lola. Sa mga santos nga itumon lang yun ko makuyapan. Kay murag tawong ito nga gabarog nga nagtan-aw nimo. Mahulog yun ka sa hagdan og dinaghan kung first time pa nimo kay naaman sa second floor. Og kay naanadaman ko, muamay na lang ko sa mga kamot. Naaman sa second floor good pod akong ganahan nga kwarto kay naay aircon ug naay signal. Nakatulog jud ko ato pag-abot kay gikapoy kay ko. Mga alas 12 na pod to mao nang lami iligid-ligid labi na kay aircon. Baw lang og guni-guni lang to nako pero naay ni kalit og gunit sa akong mga tiyan. Ug kay mura lagi ko og manok nga matulog, dali ra ko nakamata. Mura yug naay ni hawid sa konti. Wala ra buto nako kay basig nasaghid lang sa hapon. Sumoto nga mga alas 3 na nga nigawas ko kay nanoktok na ako mga bitok. Diha si Lola sa kusina nga sigig kuri-kuri og asang hugaw. Ako yun ang kapuyon aning Lola kay dili mahimutang nga murag nakateleskopyo kay dali ra makita og buling. Ug kung naay gamay nga lukot bisan sa mantel kay kinahanglan nga hapsayon yudayon. Nangutan ako sa akong Lola kung kinsa tong lalaki nga naa diri niya. Itubag si Lola nga si Lando to. Guard aning naay Amerikano din ha. O litaw ra ba to day? Tubag pud ko. Bag-o to, karon pa kita alagi. Asa dito si Bintong? Tubag kong Lola, nga nihawa na to. Bag-o na karon. Nangayo man to kamunggay din nang regards daw to nimo. Tubag pud ko, nga libat man to la. Hingon akong Lola, huy Diyos ko, pagka hinawayon nimong bata ka, dili man to libat. Manok ko naramangguto. Tubag ko nga, bitaw la, sayang kay gwapuhon ra ba? Tubag si Lola, nga maayuhon po tong bata aday. Gipiihaw ganitog manok na ko. Palihog ko unya sa sawog sa taas daya, kay daghan na tog apog. As usual, sawog yun akong trabaho dire. Sinaw pa gani kay tuha, pero sagdi lamang, kay love man ako si Lola. Suportahan ako siya. Kay cleanliness is next to godliness. Ben. Exercise pud ba padako sa akong mga bagta? Bitaw. Sa moto nga nagpa-sounds ko sa taas aron maganahan ko nga maglampaso. Ang pintana di ay sa taas kay nag-atubang sa kalsada. Mong kita kay ko sa gawas kay dako pud ang bintana kay karaan lagi. Pero wala ko'y pake. Slide dayon sayaw og exercise akong gihimo. Ug nahunong ko kay nilabay man tong si Lando. Isputing kaayo og forma. Pina-shades pa. Gwapo siya tan-awon og dili lang kuhaon ang shades. Nitanaw pod siya sa kong nahimutangan. Mura man sad og naa sa mga salidang karaan. Namintana ang babae og ang lalaki kay naa sa gawas. Gingilasan ko. Mong nipadayon na lang kog lampaso, dalayang-yango sa ulo, kay hype kaayo ang music. Dayon wala na nako siya pansinan. Sunod mga adlaw, mora kanunay akong trabaho. Ug dili malampaso, mutabang ni Lola nga magtanom og mga bulak. Kay daghan kay bulak pod si Lola. Katukuran na og flower shop. Nagbalhin mi adtong mga buwak sa laing kaang.
Sa dihang ni Dong napud si Lando sa balay ni Lola. Hingan si Lando, maing hapon nay. Pwede mangayog limonsito nay. Tubag po akong Lola. Sige. Pangawhat lamang diha doy. Napoy tughit din ha. Tubag si Lando. Sige, salamat nay. Unsa may lingaw ni mo diha nay? Tubag si Lola. Ay, nagbalhin mi anhing mga bulak kay nadugta na ang gang. Wala lang yun ko nagtingog og focus ra ko sa bulak nga gibalhin ako. Ipahimutang naunta na ko ang bulak sa gibutangan. Sa dihang nakahinumdum kong wala manday ko nagbra. Unya nag-sleeveless rabi ayud ko nga nipis. Kay kamera ligi ni Lola. Unya, ang balhinan nako kay dapit pagyod sa limonsito. Nipungko na lamang kog balik kay nabasin makita ang mga kapayas nako. Limonsito raraba iyahang gipangayo. Ingon pa na si Lola nga, daghan na lamang og kuha doy, aron maapilan mi kay among i-choose. Tabag si Lando, hoy problema nanay. Pwede kog mangayog sa lofinay. Ningon si Lola nga, kuhay sa didto daybe, naa sa kusina. Gipaningot ko kay unsaon ako pagtindog nga dili maklaro. Mulabay rabayud ko siyahang kilid. Pero wala ko'y nahimo. Nipaspas na lamang kog sulod, nga murag hangin nga nilabay siyang tungod, nga wa pa siya kalingit. Imbis sa kusina ko mo padulong, nidagan jud ko sa taas, kay magbarako. Motong medyo nadugay kog balik sa gawas. Nahuman na lamang siya agpanguhit. Hingon si Lola, nga dugaya man kaday. Tubagpod ko, naay nanawag kadali nay. Hingon si Lola, tabangi palog si Lando, pamunit atong mga limon. Nitabang rapod ko nga walay tingog-tingog. Gi-quarantine sad akong baba. Well, gisigi mig pamunit, hingon si Lando nga, tingog sa diha. Ni-smile ra ko og niingon nga, unsaon din nimo? Tubag si Lando, nga magkilaw manggod mi unya sa akong kauban. Nitubag rapod ko, nga dako gyud siyang tawo, lawasan yun. Pero sayang lang yun, kay manukon man. Wala pod ko nagtingog hangtod sa nahuman mi. Pagkahuman, nilakaw rapod siya. Sa mga to nga pagagabiin na ana, ambot kay dili yun ko mahiluna, nga wala ko nakatulog. Naabot na lang siguro tog mga 5 a.m. Kanang feeling bitaw nga natug na imong lawas, pero ang imong hunahuna, nagmata pa. Mao gyud ang na-feel nako. Dili na mo lihok ang lawas nga murag na paralyze. Ug feeling nako na inikamang sa akong uluhan. Una buhok nga taas. Taod-taod, nawo nga dili nako masabtan ang itsura. Nidool yun og maayo sa kuno. Gusto ko mo singgit, pero walay mo gawas sa kumbaba. Dili yun ko kalihok nga mura kog ng gahit. Ambot nga na to. Sige ra yun kog limbag-limbag, kay hadlo kayo siyag nawong. Ug hangtod, sa nakalihok ra yun ko. Mura kog nakamata. Moday siguro na ang uro. Nag-abot na akong ginhawa. Gadali-dali yun ko gawas kay mudong kong lola sa silong. Nakalimot ko nga nag-medyas maday ko. Mong pagawas na ko sa kwarto, na-slide ko sa sawog nga puwerte katanlo. Nahapla ko eh. Nilagubog yun ang taas. Sakita yun sa kong batang. Nadakdak ko maayo. Maayo rapod kaya wala yun sa hagdanan ko na slide pa. Nisinggit yung tabang ni Lola kay wala ko kabangon. Harag na piang jud ko.
Wala yun ko nagliho kay murag na dislocate akong hawa. Nataranta si Lola kay wala po siya kay balo kung saon ko pag-arsa. Bugat biyapot ko. Unya pila ra tawon si Lola nga niwang pagya. Ningon ko sa Lola nga, hala, dili jud ko kabangon la. Sakit akong hawa. Palihog ko sa cellphone nako kay tawagan nako si Papa. Sa moto nga dali-dali pugkuha si Lola sa akong cellphone nga naa sa akong kwarto. Ngayon akong Lola, nga hoy Diyos ko, makaari ba tawon to si Delphine og dali? Mangayos kog tabang sa silingan be. Gitawagan na po nako silang Papa nga sige ra giring. Mura putog mantika og matog maong wala na tubag. Iniglihok magyud nako kay naagyoy mo sakit. Mong mahadlok ko og walay mo alalay. Kay basig maputol unya akong hawak. Wala na lang yun ko naglihok og stay put ra yun ko hangtod na ay rescue. Taod-taod yun dihay gadali og saka sagdanan. Nisige akong mata kay si Lando may gidala ni Lola. Gay uniform pa yun. Kumusta naman kaha ang kawatan nga iyahang gibantayan? Sa tanang tao sa kalibutan nga nung si Lando pa man. Nipis ra ba yun kay kong gisuot? Unya wa pa yun ko bra. Kauwaw ba? Hingon si Lola, maayo kay diha si Lando day. Diyos ko eh. Palihog ko doy Lando be. Hingon si Lando, nganoon sa maday ka? Tubag ko nga, na-slide ko. Sakit kayo kong hawa. Hingon si Lando, hangagunit lang sa kuha. Murag nindot ikanta og, no arms can ever hold you like I do. Bitaw. Yara siya ko niya ginayhinay, unya ni gunit ud ko siyang abaga kintahay. Nagid ay muscles ni si Lando. Hitik na hitik. Nawa man sad ta sa tuwang porma ko. Maayo lang pod kaya nagpajama ko. Kay ni gunit rabigid siya sa kong legs. Ginahinay ko niyag butang sa bangko. Kasakit yod sa kong hawak. Ako katarong og lingkod. Pero mas nabalaka ko kay wala ko bra. Ingon akong Lola, unsa man day, magtawag tag manghihilot? Nito bag ko nga, taod-taod sala, kay basig maulian ra ni. Salamat ha, nakaistorbo pa mi. Tubag si Lando, nga okay ra. Maot naman sad ko. Ipahilot na ba kay basig maunsa ka? Ningon pod si Lola, nga ipahilot yun na nato day. Dili nun ako paarsa sa kwarto, pero giarsa yun ko niya. Muramig bagong kasal. Ginahinay ko niyag butang sa kama, o gihalukan ko ni. Bitaw eh. Nilakaw na siya pag humaniyag butang na ako. Mao na nga tibok adlaw nga naara ko sa kwarto. Dadtor po ko nagkaon kay gihatdan kong Lola. Gipahilot ko kong Lola. Og naulian rapod ko. Mga 7 PM na guro to. Lami manikaon og chichirya. Mong nigawas ko, kay mo palit. Naaraman sa dool ang tindahan, maong okay ra. Pagawas na ko, diha man nagtambay si Lando. Dool raman ang balay sa Merkano og stay and put siya. Kingon si Lando, nga asa man ka? Okay na ka? Tubag ko nga, okay na. Mupalit ra ko og chichirya. Ingon si Lando, ayaw sigig palabig chichirya kay makadaot na. Tubag ko nga, panagsara oy, okay duty? Tubag siya nga, day shift ko ron. Ayaw sigig lakaw-lakaw kay gabi na. Tubag ko nga, okay muuli na ko. Dayon, nangutana pa na si Lando kung unsay Facebook nako. Sa walay paglangan, gihatag rapod nako. Gitabangan ra ba ko niya. Pagsulod nako sa kwarto,
Nag-friend request dayon siya. O gi-accept pud na ako. Pero wala na ako gi-chat. Then mga launa na siguro to, nakamata ko. Gitugnaw man kog maayo, maunang gipawong na akong aircon. Wala na pud ko katulog, kay murag lain gyud akong pamati. Murag ni pagting akong dunggan, kay mura magnaay lingkuranan nga gisibog sa gawas. Alauna sa kadlaw na biya. Ayoko ignag si Lola ron nga sigig panghinlo. Grabe na pod kayo. Ug kaning tigtan-aw lagi tag horror, wala gyud ko ni gawas. Nagbulokot ko sa hapon. Bahala na gyud. Kay gusto ko nga malingaw kay dili na gyud ko katulog. Nag-open ko sa akong Facebook. Pero naayoy gasigi gisibog ug lingkuranan sa gawas ba. Mahadlok pud ko mo gawas ug moadto ni Lola. Basig makakita ko ug walay ulo. Bag-o para bang naulian akong hawak. Niugpot ako kay nakuratan ko sa tingog sa kong cellphone. Kay naay ni siya. Murag atakihon jud ko. Si Lando day ang gatchat og niingon siya nga matapaligi ka. Nitubag ko nga dili na ko katulog. Tubag si Lando nga ako po. Wala ko katulog kay sigig huna-huna nimo. Tubag ko nga sure oy. Si Lando halagi paita. Then ingon ko niya na huy, nahadlok bi ako kay naay sigig sibog ug lingkuranan sa gawas. Nga murag naay tawo. Ingon si Lando, napagtarong diha. Nitubag pud ko nga lagi. Ingon si Lando nga panglak ana. Mo na ako. Gay kog number nimo be. Gihatagan din ako siya og sigog paminaw nga naay sigig sibog. Maklaro kaayo kay kahoy baya ang salo. Unya, ni kalit lag hunong. Lain namang gyud akong pamatay. Daghang nagchat si Lando. Ang na-reply ra nako kay okay. Kay nahadlok nako. Kay nikusog naman sad ang pagbira. Siya og wala ka mata si Lola adto. Naminaw ko og motawag si Lola. Pero wala man. Namugnaw na gyud ko og maayo ug nanawag na si Lando ug gitubag na kog dali-dali kay nahadlok na gyud ko. Ngon si Lando nga na ako sa gawas. Nitubag ko nga saan man ako paggawas danha. Ngon si Lando nga suportahan ra gud. Ingon ko nga mahadlok ko mo gawas. Tubag pud siya nga pagtarong ba kay katkaton ka na ako diha. Mura man tawog na may himuong milagro din eh. Ako siyang gingnan nga uli na lang oy. Dili ko mugawas. Ingon si Lando nga pagtarong diha ba pasikinsa na. Kamura ra ban duha si mong lola diha. Bitaw pud no. Daghan ra batog antik si Lola. Mahalon ra batong uban. Pero mahadlok yun ko mugawas basig unsa pala may makita na ako. Basig makita ko galutaw nga white lady nga taas kayo buhok. Mamintal na gyud ko ani. Ingon si Lando, hindi ako dapit sa bintana. Sayo nararabakat katon. Mukatkat jud ko. Ako siyang gingnan nga maalaan jud kag kawatan diha oy. Ingon siya nga wala ampoy tao. Gawas sa kwarto og manuktok nako sa bintana nimo. Nakapangayo jud kog pasaylo sa Ginoo sa among buhaton ay. Pasaylo atawon ni. Wala gid may milagro nga himuon nila. Nikakyat na si Lando sa second floor sa balay ni Lola. Ingon si Lando nga naan ako. Apreho ko bi, hapit bi ako mahulog. Gamay ra ako ang gitumban.
Nawala akong kahadlok kadyo to, kay basig mahog pa lamang ni si Lando. Unya masakpan mi ni Lola. Straight akong pananaw sa paggawa sa bintana ragyo. Mura man mi anig padong magtaban ay. Ngayon pa na si Lando, nga huya ay. Dugay man nimo obrehe. Mura na ko'y Spider-Man dito. Hingon ko nga, hadlok ko mo gawas ay. Nganong nisaka pa man gud ka? Hingon si Lando nga, asa man dapit imong giingon dire? Hingon ko nga dinhigod. Hingon siya, unya, wala man lagi. Gitanaw po na ako mga bangko, unya wala man matarog. Hapsay man kayo. Hingon pa ko, nga dinhigod to ba, na ay nagsibog-sibog sa bangko. Hingon si Lando, basig huna-huna ranimo. Tubagpod ko, nga dili yun. Dungog kaayo na ako. Nikusog pagani. Abi kog makamata si Lola. Pero wala man. Unya ni kalitlag pamalika si Lando. Nakuratan pud kog apil. Kay naunsa man siya. Abi kog unsa na iyahang nakita. Nakaatubang manday niya dadto ang itom nga santos. Hingon siya, at takihon ramputaan ang santosa ba. Tubag ko nga, wala ba day kakita na ganina? Hingon si Lando, okay raman to kay kadlawon, kurat man di ay o gabi na. Hingon ko nga, di man halata nga hadlukan day pud ka no. Hingon si Lando, kinsang pwede mahadlok ana nga mura man nagkapari ka itom. Pasilo atawon si Lando kay murag wala siya kahibalo siyang gipanulte. Nag-inspeksyon na siya sa taas o gasunod-sunod rako siyang luyo. Tulo may kwarto sa taas mong giabrihan na monduha. Wala mo'y tawo po. Inaog mi sa ubos o ginay-hinay mi kay basig makamata si Lola. Maalaan unya minduha nga kawatan. Pero wala gyud tawo, unya mingaw kayo. Mura na gyud mig mga kawatan. Ingon si Lando nga, wala may tao, panglak dira. Anhi na lang ko magawas. Nitubag ko niya, nga pwede dito ra gihapon ka magawas sa bintana. Mahadlok naman ko musaka eh. Gaduduha pa si Lando kay hapit siya maho ganina. Pero, ni sugot ra gihapon siya. Dito gyapon siya sa bintana ni gawas. Ug kung naay makita na mo, maalaan jud mi nga naay milagrong gihimo. Panaog mi ni Lando ato ug dali-dali dayon nakuglak ang bintana ug dagan diretso sa kwarto nga walay lingi-lingi. Sumoto, nga pagkaadlaw ana, nangutana ko ni Lola ug doon na ba siya'y nadungog kagabi. Pero ingon siya, nga wa man kuno, kay lami kaayo iyahang tulog pagkagabi. Basin daw og huna-huna arato na ako. Pero sure ko, nga dili yun to huna-huna aran ako. Kay nagsiga yun akong duha ka mata, nga naminaw. Nagyo'y nagsibog og lingkuranan gabi, nga mingaw na biya. Nanlimbawot akong balahibo. Unsa kahato? Daghan ra ba kayog antik si Lola nga gamit? Unya karaan na ning balay ni Lola. 100 years kape na nito. Ni-glow up lang jod ang silong. Okay, nahadlok lagi ko gabi sa akong nadungog. Pagkasunod gabi nagdala na kog banig sa silong kay didto ko natulog sa kwarto ni Lola. Bahalag magbanig ako. Basta kay wa ko'y madungog nga hadlok. Gamay ramanggod ang kutsyo ni Lola, maong sa salog ko matulog. Bahalag magbanig ako. Mga alas 9 na to,
Nagpahiluna na mi kay matulog na. Sayo kay matulog si Lola. Kasigi na kong ligid-ligid kay wa ko maanad ug sa salog matulog. Hadili yun ko katulogoy. Kay alas 9 paligi, nag-online sa ako. Og abtik pod kaayo nga ni chat si Lando. Nangutana siya kung naabagi hapon ko sa kwarto sa taas na tulog. Nitubag ko niya nga wala na. Dari kong lola na tulog karon. Ngon si Lando, maayo kay araw na akay kauban dira karon. Kahibawon ako sa style ni Lando ba ug asa ni padulong. Gi-off na lang nako ang active status nako. Kay hago kay ni si Lando. Na-discourage pod lagi ko siyang mata nga dili magkauyon og asa mo tan-aw. Gisigir ako gi-scroll og pangitag asay maayo. Og hapit ko atakiha kay ni kalit ra magtungaw nako si Lola. Puwerte na kong kurata ni Lola nga mura mag nakadungaw og lungon. Nahulog noon ang cellphone sa akong noo. Sakita ay. Ingon si Lola, nga hoy, mauli ginang makadungog na kagbisag unsa kay magbilar ka ng cellphone. Tubag ko nga, Lola ay, pakurat pod. Tubag si Lola, nga undangi na na. Puntag cellphone, udto cellphone, gabi cellphone gihapon. Wa ka mabuong anang imong cellphone day. Murag dili naman na nimo ibulag. Nitubag ko nga, lagila, matulog na ko. Tulog na dinha. Ngayon si Lola, nangadji na ka? Pangadji lagi usa matulog, di kay cellphone ang imong pangadjian. Tubagpud ko, nga lagila, mangadji na ko. Tulog na diha. Wala lagi ko makadungog og hadlok nga tingog. Ang hadlok nga kasaba po ni Lola ako ang nadungog. Ug aron mahilayo lagi ta sa mga daotang espiritu nangadji gid ko. Gi-off na kong cellphone o gipugos na ko katulog. Pero wala jud ko katulog. Kay kusog mag-sound si Lola matulog nga mura mag naka-amplifier. Mga alas 11 na siguro to. Niabot na sa Neptune akong una-una. Wala gyoy tulog nga nahitabo na ko. Kusog man di ay ni mohagok si Lola. Gikapoy na gyud ko. Pero ako mata, nagsiga pa. Igang pagyod kaayo dinhi. Nisamot pa kay kaihion pagyod ko. Gawsunon para bagyod ang CR. Sumoto nga gipugngan lang gyud nako. Karon rabitaw. Bahala pod kang pantuga ka. Tigumon ra ka nako ugma. Og kay nigara man gyud akong pantog kay kaihion na gyud ko kaayo. Maikog man ko nga mopukaw ni Lola kay grabe namang tulugan. Unya lami na gyud kaayo. Ipagawas. Gion akong cellphone aron mag-headset ko nga mopadulong sa CR. Basta kay straight lang gyud akong tan-aw. Dili gyud ko molingi bisag asa. Gi-full volume nako bahalag mabungog ko. Basta kay makaihi lang gyud ko. Dance monkey pagyod ang ako ang gipasounds. Pagawas nako, diretso din ko sa CR. Walay lingi-lingi. Nawala ra pod akong hadlok nga didto nako sa CR. Kusog kaayo akong headset. Pagkahuman og pagawa sa gibati, dagan dayon sa kwarto ni Lola. Success. Nakaihi ra gyud ko. Ako na pong problema danhi kay dili jud ko katulog. Nag-search na ko sa YouTube ug unsaon pagkatulog. Ug kung asa mga pressure points aron makatulog ko.
Gisawayan ako tanang pressure points pero wa gihapoy tulog nga niabot nako. Hangtod alas 2 na sa kadlawon. Giundangan ako eh. Gipiyong nalaman ako ang mga mata. Kapoy na gyud akong lawas pero kung nahuna, wala yun. Pero, nisamot pa jud ko kagahi. Kay diha may nikaraw sa gawas. Nigahi gyud taman kay gipaminaw na. Mura magnaay naguyod og puthaw. Tiles baya ang salog dinhi sa ubos. Dungog kayo nako. Og taod-taod lang kay naay ni able sa portahan nga murag sa CR gito dapat. Nag-CR pud kaha ang kalag. Bitaw. Namugnaw gyud taman nga wala nako kalihok. Gapitok-pitok ra ako ang mga mata. Naayoy sige gilakaw-lakaw sa gawas nga gatini nga lain kaayo paminawan. Nagkukot og habol ay. Unya, nag-headset ko. Bahalag igang kayo. Gipaningot na kog maayo sa kakulba po na ako. Ug murag mo gawas na akong heart sa kuntilaok. Tagaktak na ako ang mga singot. Mura na ko gidauban sa kaikan. Naghuot na yun akong dughan sa kahadlok. Pila yun to ka minuto na akong bukod. Pero wa na yun ko kaagwanta. Kay murag dili na yun ko kaginawa. Gilabay na kong hapon. Gipaningot na yun ko taman. Og basa na kaayo akong sanina sa singot. Lupig pa'y nagjag. Karon ra gyud ko naka-experience ani ba. Namagutong ako mga agaw na ako ug dinhi ko matulog sa una. Pero nganong mahadlok bitaw ko nila. Ug mahadlok daw ka, mugara na sila. Ako rumaykan si danhi kay wa na ko'y tulog. Nibangon ko eh. Nangukay kog sanina ni Lola kay basa kayo kong sanina og singot. Pero unsaon man nga puros man pantigo lang ang mga sanina danhi. Nga panahon pa maning Maria Clara. Napoy duster nga binulakan. Wala na yun ko'y choice kundi suoton na lang nako ang blouse. Nga murag si Nina ni Cordapia. Bisag ko sa kaon ko sa baho giagwanta yun ako. Gipiyong nako ako mga mata og nag-ihap ko 1,000 paubos sa kuno. Tungod siguro sa kakapoy na gyud sa kong lawas, nakatulog yun ko. Pagkabuntag, sige kong ingon ni Lola nga naagyoy something aning balayan. Wala pa siguro ka move on ang nagpuyo dani sa una maong sigig paramdam. Ako rabayoy gitarget. Ingon si Lola, nga huna-huna raligina nimo. Sige manggod kag cellphone. Mauna. Itubag ko nga, dili lagi la. Ipa-pray over na to ning balaya, kay wala pa ka move on ang mga kalagdan eh. Itubag si Lola, kadugay na akong gapuyo dani. Wala man ligi ko kabate. Itubag pud ko, nga gi-skip kala kay basig mahadlok sila nimo. Ngayon si Lola, nga hilom ragod diha Helga, na mahulay na tawon to sila. Og dili na nato hasulon. Dili yun mo tuon ako si Lola og ako ra gyud gitripingan danhing mga kalagan eh. Wala man sa una. Pero karon naman pud ko katulog danhi nga kamerang Lola. Basig na ay bulawan nga gilubong nila danhi pa. Ilang gibantayan kay mahadlok og akong kutkuton. Pila na kagabi nga dadto ko natulog ni Lola. Bahalag igang kaayo kay dili pud mo angay si Lola og electric fan. Sige ra kog pamaypan. Naka-adjust raman pud ko sa sulog matulog. Kay basig birahon ra kog galit kung didto ko sa taas matulog. Dili siguro sila mosulod danhing kwarto ni Lola.
Murag dinhi gyud ang safe zone. Ug hantod mga 1 week na, wa na gyud ko'y nabatian nga bisag unsa. Hamugaway na ako mga gabi bisag ika. Wala na pod ko kita ni Lando. Asa nakato gibutang ni Lord. Wala na may tigpangayog kamunggay. Wala na pod nagchat. Maayo ra pod kay wala yun ko kauyon sa pagsinumpaki ay siyahang mga mata. 2:00 na siguro to nagpa-aircon ko sa taas kay igang kayo ang panahon. Cellphone na pod og tago-tago ni Lola kay makasab-an kog sige glanta og cellphone. Gatan-aw ko kay drama nga Hotel de Luna. Unya i-fast forward na ko og hadlok na kay naarabayud ko sa haunted house ni Lola. Drama na kaayo ang akong gilanta og hapit na ko sa ending. Sa dihang naay murag ni Tuktok. Giundang sa nako ang drama og ipaminaw og naabay ni Tuktok. Ni Tuktok na pugbalik katulo kanang hinay ra bitaw nga murag walay gana nga ni Tuktok. Niingon na lang ko nga abli man ala. Pero wala may ni abli sa pultahan. Gitanaw yun ako og motuyok ang doorknob pero wala man. O kaning naka-experience na lagi taglain. Sure ko nga dili yun ni si Lola pa. Dili ni si Lola. Namugnaw na pud ko. Nisingit ko kusog kaayo o gitawag na ko si Lola sa silong. Naabot siguro to akong tawag sa pikas sa balay ba. Hingon si Lola, nga naon sa makadihaday. Nitubag ko nga, asa man kala. Hingon si Lola, nga naa ako daray sa silong. Ako siyang giingnan, nga anhi sa darila, kay naay nanawag. Hingon si Lola, nga ikaw na og dariday. Tubagpug ko, nga diari lang, kay kusog ang signal darila. Nagsininggitay naming Lola kay mahadlok jud ko mo. Napala may tao sa pultahan. Maayo kay ga-online tong akong igagaw sa Singapore. Mo nang gi-video call dayon nako kay mo'y ipaistorya nako ni Lola. Murag makigdula yun nako ning mga kalagan eh. Pero dili ko mo surrender oy. Mamatay pa sila. Nanilhi ko dadto sa gawas kay daghan nagbombel nga nangataga. Ug sa dihang nilabay tong kauban ni Lando nga guard. Kay lapon ako si kuya kay dugay na siya dani. Natingala ko kay wala naman ko kita ni Lando. Base nagpa-opera to siyahang mata. Bitaw. Motong nangutana ako ni kuya. Ngun siya, si Lando? Niuli sa daw sila ha kay namatay iyahang igsuon. Nitubag ko nga, hala, tinuod kuya, unsa may kamatyan? COVID? Tubag si kuya, nga dili, nadisgrasya og motor. Looy lagi kay graduating na rabayod to. Nitubag ko nga, hala, kalooy pong Lando di ay. Hingon siya, nga lagi, diwa kasi man naman ihang pananghin ni sir. Nisugoton pod kay buotan man si Lando dere. Ano man, gimingaw ka niya. Nitubag pod ko, nga wala oy. Tingala rami ba kay wala naman namo nakita. Hingon siya, ay kabalaka kay mo balik ra to. Huwatalan siya. Tubag pod ko, nga wa ko naghulat hoy. Yan si kuya, istorya he. Lami pod ni silihigon si kuya nga kauban ni Lando pa. Namatian di ay si Lando. Kaluoy po. Nagpaka-Spider-Man na rabayuto din eh. Giampo laman ako nga mag-move on yudayon ang kalag siyang manghod. Kay dili lalim og mahasol sa dili ka move on nga kalag. Sa moto nga naganday-handay ko dadto sa taas na pod kay tago lagi ni Lola. Pero wala nako sa kwarto nako. Dinha ra ko sa gawas nga higda sa sofa.
Ayaw ko ignag mutok-tok na pudto nga gikan sa sulod sa akong kwarto. Nalisuan na yod sa pangisip ang kalag danhing balaya. Gihuman akong lantaw ang salida nga Hotel de Luna. Nakahilak pud kog apil. Pwerte ng tulo sa akong luha sa dihang murag naa may milabay sa akong likod. Kay naay ni hangin kamay. Murag na freeze pod akong luha. Pero wa gyud ko molingi sa likod. Nisigar ako mata. Mura kog na estatwa. Wala gyud ko kalihok. Nidako akong dunggan nga nitangkag. Pero basin hangin ra pod jud to. Pero lain man gyud akong pamati. Naagyoy something sa akong uluhan. Nanlimbawot akong balahibo. Namugnaw na pud ko. Niangay yuning kalaga nako ba kay permi man ta balikan. Maayo pa'y kalag balik-balikan pa ta. Sumoto nga ni hinay-hinay kog bangon. Wala yun ko mulingi sa kong luyo. Straight ra yun akong tanaw nga padulong sa hagdan ug walay lingi. Kalma ra yun nga dili pa halata nga nahadlok na kayo. Hinay-hinay din sa hagdan kay basig may slide na pod ko dani. Pagabot sa ubos, hingkaratil kog dagan padulong sa gawas dadto ni Lola nga nagkuri-kuri dadtog mga bulak. Mura kog nahimong ninja kay gilupad yun nako ang mga bulak. Natumban pa nako ang bulak nga bag-o niyang tanong. Hingon si Lola, nga Diyos ko ni Mohilga, naunsa man ka? At takihon raman po tani mo day. Naunsa man ka? Nitubag ko nga, naalagay dili ingon nato nga naa din hiba. Nakuratan si Lola. Ako siyang giingnan nga naalagila, nasa taas. Ingon si Lola, makuyawan na raman po tanimong bataa ka. Nitubag ko nga, naalagi dyan la. Dadto sa taas sa balayta. Ilak karagyod nato ni. Ingon si Lola, huna-huna raligina nimong bataa. Unya, nakakita ka. Nitubagpod ko, nga wala la. Pero mabate yun ako nga naatay kauban din hiba. Ingon si Lola, nga sos ko Ginoo, huna-huna raligina nimo. Kadugay na nakong pinuyo din. Kadugayan alsahon yun nako si Lola sa mga pa. Kay tili yun siya mo tuo. Iguli nako na anak ko'y sakit sa heart anim. Bisag unsaon og explain, dili yun siya mo tuo. Muna nabiya nako din. Kay nahadlok na lagi ko, gitawagan nako akong usa ka agaw nga laki nga si Undoy nga high school. Kay danhe nako paubano na mo. Bahalag ako'y mag-answer sa module niya kay dili na yun nako kaya ang kahadlok aning balaya. Maayo kay nisugot pod kay ako lagi mo answer siyang module. Dito mi sa kwarto nga aircon. Kaming duha kay arte pod ning bata. Ug usa ra may aircon aning balaya. Bintaha pod kay naa ko'y kauban. Sa salog siya ug ako sa kutsyon. Nangutan ako niya, nga doy, wa kay na feel aning balay ni Lola. Nitubag si Undoy, unsay na feel? Naiungo ani? Nitubag ko nga, mura. Tubag siya nga, wala man. Sige naman kog katulog din Wala man ko unguan. So siguro ako ra gyud ay ba? Na in love gyud siguro ang kalag nako. Uhuna-huna ra gyud ni nako nga grabe ka advance. Okay namatyan lagi to si Lando, gi-chat nako siya. Pero gisin ra ko niya. Kuyaw, bahala ka diha. Murag nasungot ko og gi-off nako ako ang phone. Natulog gyud ko sayo og kinahanglan ako'y mauna ni Undoy og tulog karon. Kaya nagduwa pa man pod siya og cellphone. Lami na kayo kung pamati kay aircon na. Unya, naa na ko'y kauban.
Mauna nga dali era ko nakatulog. Mga alas 4 siguro to nakamata na pud ko kay nangita na pud og CR ako ang panto. Maayo kay dari ra pud sa kwarto ang CR. Mao nang dili tantong hanto. Pag og CR, wala na pud ko kabalik og tulog kay sayo kay ko natulog pagkagabi. Mao nang ga-online na pud ko. Pag open ako, kapusot-pusot ang chat ni Lando. Mga 10 ka message siguro to kabo. Pero wala na ako gi-replyan. O gitawas na ko tan-aw ang ending sa salita. Wala ra pud ko nagmahay kay happy ending man daipon. Siya na all. Pag human ka natulog kog balik og mingaw na kaayo. Ug sa dihang naay ni tingog nga murag nasakitan. Nakabangon jud kog pinakalit. Gitan-aw na ako si Undoy. Hagok man kaayo. Nigara na pod ang kalaki. Lain kayo paminawon kay murag na ay nagagos sa gawas nga lain yun kayo. Kusnot ako si Undoy kay para makadungog siya o gibiran akong dunggan. Ako siyang giingnan nga paminawa. Tubag si Undoy nga unsa man haguapod ka oy. Ako siyang giingnan nga paminawa karon ba. Sa mga nga naminaw minduha. Unya, naagyoy nagtingog sa gawas. Kanang lain kaayo paminawon nga ngilas kaayo nga murag nasakitan. Dili ma-explain ang kalain. Unya ang Undoy kay nilupad na gyud sa kutsyon og ni Soksok. Labaw po di ay nga talawan. Nakaingon si Undoy, unsa man karon? Nitubag ko nga, ingon bitaw ko, gaw sa dobe. Ingon si Undoy, nga bahala ka diha. Ingon ko nga, gaw sa saba, kay basig tawo karon. Ingon siya, nga dili ko bahala ka. Akong giinan si Undoy, kitang duha na lang ta. Ingon siya, nga bahala jud ka, ikaw ra. Gikulbaan yun ko kay mura magtawag yun ang tingog. Huna-huna na ako, basig si Lola karon. Mapatay yun ko ni Papa og si Lola karon. Naunsa nakaha si Lola karon. Gikusnot yun ako si Undoy aron ubanan ko nga mag-abli sa portahan para mawala akong kahadlok. Gikalit na kog abari ang pultahan. Unya, nigawas ko. Mingaw man. Ang Undoy nga nilupad naman dadtong hagdan o gibiyaan ko. Gadali pud kog dagan nga nagka-slide pa ko kay danlog kaayo ang salog. Unya, gamedyas ko. Sigog tawag ni Undoy nga hulat ako. Pero ni Sutoy raman jud hinoon. 12 biya kaang-ang ang hagdanan. Hapit pa ko maumod datong ubos kay danlog jud kayo ang salog. Nahulog utong tanom ni Lola sa hagdan kay nilayat naman si Undoy sa wiranan. Napura mig panagan padulong sa silong. Og didto mi sa kwarto ni Lola nga sigig panukto. Namugnaw yun kog taman di adoy. Ug wala na yun nagpapugong si Undoy. Niuli yun siya sila pagkabuntag. Gibiyaan yun mi ni Lola. Siya ra daw answer siyang motion. Ug dili pod na ako pwedeng biyaan si Lola dire. 2 weeks pa daw makauli si Auntie Danhi gikag Surigao kay mag-quarantine pa og 14 days. Mong agwanta na pod kog 2 weeks dire. Balik na pod ko sa kwarto ni Lola kay gibiyaan yun ko ni Undoy. Labaw man di ay pod tong talawan bataa. Mayo pa to si Lando kay Santos Ramay kahadlukan. Gibinoangan gyud danhi sa mga kalag nga wala ka move on ba. Ako mangyod ang gitarga. Nasungot na yun ko danhing mga kalagan Nagibawsan ako. Nagpa-sounds ko heavy metal nga kanta sa taas. Full volume yun.
Siya rog dili mo mga bungog ug mga lagyo nga mga kalagan. Banha kayo ang balay ni Lola. Murag na ay banda. Nananghid man pud ko ang lola. Okay ra daw kay magpa-sounds man pud tong akong igagaw og kusog. Nami ato sa gawas ni Lola. Nanghinlo na pod. Kusog kaayo ang sounds. Ug sa dihang nilabay si Lando nga gidalagbag. Gikan pa siguro to sila gamask o ga-shades pa. Ayaw lang yun ipatangtang ang shades kay murag si Randy Santiago ba. Ingon si Lando nga labay lang ko nay. Ingon si Lola, "Oy doy Lando, kumusta naman ka?" Tubag si Lando, nga okay ra nay. "Kumusta pud mo?" Ingon si Lola, nga maayo ra gihapon. Ingon si Lando, "Kanang imong daga diha nay. Musta man?" Wala ko nagtingog. Nakuratan ko kay gibunalan ko ni Lola og silhig nga tukog. Naunsa naman tawo ni si Lola eh. Ingon si Lola, nga "Hoy day, gipangumusta man ka?" Nitubag pud ko, "Okay ra man ko." Ingon si Lando, nga "Aris ako nay, kay duty pa ko." Then nangutana si Lola sa kuha, nganong dili man ka mamansin ni Lando bataa ka? Nga mura ra ba tog nakaangay nimo? Nitubag ko nga, namansin bitaw ko. Wa ko ni angay adtoy. Nitubag si Lola, nga naman, kay manukon? Hagua si Lola oy kay gihatsit gid ko niya danay. Guwapo man gyud to si Lando. Crush gani siya danhing silingan daw nilang Lola. Kay lawas nun lagi unya taas. Dili lang gyud ko ganahan siyang. Hambot nga no pod. Hinawayon gyud tingali ko. Mo siguro nga giduol kog mga kalag sa pagkahinawayon nako ni Lando. Kay nagsugod gyud na dadtong nang hinaway ko siyang mata nga gisigig away. Dili ma-inform ang usag-usag. Gedto gyud ni nagsugod. Wala man guni sa una nga sigug katulog sa balay ni Lola. Mga barkada siguro ning mga kalaga ni Lando. Gibalusan jud ko. Sa moto, kay niuli lagi si Ondoy tungod sa kahadlok aning balay ni Lola. Nangontak na pod ko og ikauban namo. Kay basig dili ni kalag ning tigparamdam namo. Basig tawong tampalasan nga naay daotang tuyo. Kay kami ra biyang Lola. Maunsa pa lamang min duha nga puros may mga babae. Ug nakontak nako ang duha nako kay agaw nga magsuon nga si Vince nga 20 ang edad ug si Bronsky nga 17. Nalipay pud si Lola kay ganahan siya nga naami iya mga apo nga badlongon. Nagbadminton pa mi ni Bronsky dadto sa gawas. Dihang nasiplatan ako si Lando dadto pa sa layo. Spotting na pod kaayo. Gikan siguro og lunsod nga pinashade si hapon. Kinsa kahay gi-eyeball nga textmate. Concentrate ko sa duwa kay kusog kaayo mohapak si Bronsky. Pabayot-bayot raman di ay. Load ang pusta maong focus gyud ko kay sayang ang 100 nga load. Init na kayo manduwa sa dihang nihonong ni Lando sa muang tungod. Murag nakatanaw og tournament kay ni plaster man gyud dadtong lingkuranan. Ayaw lang yun kuhaan ng shades kay basig matakdan pud ko siyang mata. Malibat pud ko. Concentrate lang yun ko kay giganahan magalit ni si Bronsky og hapa nga mas ni kusog man hinoon. Na-inspired siguro ni Lando. Wala na ko pansin na si Lando. Ug sa dihang mibalik na si Vince nga nagpalit og kobra sa tindahan. Nitapad ni Lando. Si Landohan nag-istorya. Hapit na yun ko mapildi kay kusog na kaayog hinapakan si Bronsky. Pinabomba og pinalupad-lupad naman tanan nga murag wakwa. Naunsa man tawo ni si Bronsky. Hingon ko nga, time out sabi. Watay bombahay bron. Kansi ko ba? Hingon siya, nga hoy, problema na nimo diha. Hingon ko nga time out sa. Sakit akong bukton.
moinom sa og tubig. Sumoto nga gasakit na gyud akong bukton adto. Mura na magnaay kaaway ang hinapakan ni Bronsky. Nisulod ko sa kusina nga nag-inom kog tubig sa dihang murag naay nilabay nga anino sa kuang luyo. Nasud-ipan ko sa kong tubig. Gaubo-ubo ko kay murag nisulod ang tubig sa ako ang ilong. Naunsa man to Kakurat pud ning mga kalagan Patyo na lamanta sa kakurat. Namugnaw na pud ko. Maong gadagan-dagan ko nga padulong sa gawas. Pagawas na ko, gipulihan naman kong lando. Makatarong pa ba kahanig hapak karon? Nga di ba kaha maduha ang pananaw og magsigig kasipyat nga mosamot kog kapilde. Hingon ko nga, oy, naday ko hisab ani di ay. Hingon si Lando, nga ako sa lingkod daraadto. Unya si Bronsky, kay murag nanungog sa mong duha. Pasikat pud ni kaayo si Lando. Nalimot noon ko sa anino ganina kay nabalaka ko og mapildi ko ani. Sayang kaayong 100. Gipasagda na lamang nako kay basig mohuila ko na. Kung kusog si Bronsky, mas kusog manghapak si Lando nga murag nakahapak og kawatan. Nisamot kay ako ang gi-cheer. Mura nagpang world tournament nga nabalik ko ugod ang racket nga tag 150. Racket na lamay ni surrender ni Lando. Naunsa ba nga makafocus mo day pud ning iyahang mata? Kuyawa day ni si Lando. Ako nooy nakadaog. Hapit na ako magako si Lando. Si Bronsky ang nakaload na ako. Kuyawa di ay kaayo akong sub. Professional man di ay kaayo. Sayang lang ang racket kay nabali yun. Wala na noon may racket din. Pagkagabi ana, nagsabot min tulo nga mag-inom og beer. Si Vince ang nipalit kay murag na ay problema siyang love life. Wala na laman na mo gisukit-sukit kay sa puton ra ba kaayon tawana. Mabugahan unya ming Bronsky. Nagtagay mi atubangan sa mga santo sa taas. Makasabaan yun ming lola ug makakitaan namo. Kami ray nagtagay nga iyahay og cellphone. Walay tingogay. Mutingog rag hatagan og baso. Busy kayo mig cellphone sa dihang ni chat si Lando nako. Nangutana siya nga duha ra ka laki imong kauban diha. Nitubag ko nga, oo, ngano man. Ingon si Lando, naaligay laki sa inyon taas ganina. Nisiga ko mata sa chat ni Lando. Kibalik-balik yun ako basa kay basig na libat lang ko. Wa ko ka-reply dayon. Gikulbaan ko og maayo. Si Vince raman og si Bronsky akong kauban din Ni pindog og kalit ang tanang balhibo nako sa lawas. Naa jud lagi may kauban dere. Nakabalhin ko sa lingkuranan ni Vince og didto ko ni Sokso. Nakapangutana si Vince kung naunsa ko. Gipabasa na ko ang chat ni Lando ug ingon si Vince nga patawagon si Lando mao nang gitawagan ako. Nangutana si Vince ni Lando kung tinuod ba iyahang gichat. Tubagpot si Lando nga o lagi. Nasa yung taas kanina. Abi ko kauban ninyo. Nisuksok na gyud ko ni Vince kay mao tali ng sigig paramdam na ko. Basig engkanto ni. Unya dadon ko nila dadto sila nga lugar. Mukalitra ko kawala. Unya himuon ko nila nga rayna sila hang palasyo. Ningon si Lando nga i-check sa inyong balay diha bay. Imurag naamoy laing kauban diha ba. Panigurado lang yun. Nagampo lang yun ko nga nalibat lang yun unta ni si Lando. Basig na alaan niya agtawo na mga santos ni Lola nga dagko. Mao nang gisunod-sunod yun ko ni Vince ug gibiyaan ako si Bronsky kay dili kasalikan. Gi-check na mong mga kwarto, apil ang mga lock, ug dili bago ba
ug ang CR sa taas. Pero wala man. Nidong na pud mi sa silong ug sa CR ug sa kusina ug mga lock ug okay man ang tanan. Kang lola ramang kwarto ang naa sa silong. Namugnaw na gyud ko kaayo. Bisan pag dili kasaligan ang mata ni Lando, mismo ako naka-feel yun nga naami kauban dere. Ningon si Vince, nga basig nalibat lang to si Lando. Tubag si Bronski, kana siguro mga santos siyang nakita ba. Mura biya po nagtawo sa layon. Hingon si Vince, nga basin pod. Ako silang ingnan, nga hoy, ayaw ko nyo biya ay dinhiba. Dungan ragutag uli. Hulato nato si ante. Tubag si Vince nga. Balik na lagi kog trabaho sunod semana. Kana si Bronski, di ari ra na. Nitubag si Bronski, muli koy. Ningon pud si Vince nga, nganong miuli man to si Undoy. Nitubag pud ko, nga bawo lang adto. Dalawang dako kayo. Kay naalagi min tulo, malipayon kayo si Lola. Kada pangaon na mo, nagin na siya mga istorya nga kuyaw kayo. Yang mga kaagi sa una, og bisag balik-balik og memorize na namo. Pasagdaan ra namo kay love man namo si Lola. Iyang mga kaagi sa kadtong buhi pa si Lolo. Namatay di si Lolo kay gisulod ang balay nilang lola og mga kawatan. Unya ni sokol si Lolo kay giprotektahan niya si Lola og silang papa nga gagmay pa mo nang nadunggaban si Lolo. Magistorya si Lola siyang kaagi nga maghilaki na siya ug dili niya makalimtan ang kasakit nga nagtan-aw ni Lolo nga gisigig dunggab sa mga kawatan. Ingon si Lola, kung mopili mo og ikauban ninyo sa kinabuhi, ayaw pagtan-aw sa gawas lang nga itsura. Kung dili dadtong maayo og kinaiya, kaya itsura mulubad. Pero ang kinaiya hangtod sa kamatayon nga magpabili. Natukan ko kay murag ako may giigo ni Lola adto. Hinawayon kay ko ni Lando kay libat man. Niingon pa si Lola nga, kadto inyong lolo, dili man to gwapo kayo, pero iyang kabuutan walay makasukot. Ug wala gyud ko nagmahay nga siya akong gipili. Hingon si Bronski, nga char siya na all. Anong wala man ka mangita og lain la pagkamatay ni Lolo. Si Lola, kay naa gihapon siya dere. Gibantayan gihapon ko niya. Nisiga jod ako ang mata. Kay lain man akong pamati sa giingon ni Lola. Mura magnaay laing mini. Basig si Lolo ang wala naka-move on nakalagdere. Wala pa ka-move on si Lolo. Gibantayan siguro niya ang balay ni Lola kay basig mo balik tong kawatan. Unya wala pa biya to nadakpan. Bisan usaon akong pugos ang duha, manguli gyud daw sila. Mabili na pud ko dinhi. Samot ako kahadlo kay gisamutan pang Lando. Mang paguli sa duha, nibalik na pod akong nervyos. Wala na ko'y nakontak ng agaw nga muuban na ako. Sumotong balik na pud ko sa kwarto ni Lola sa silong. Misamot akong kahadlok og mo gabi na. Dili na ko ganahan og mo abot ang gabi. Kay tulog na kaayo si Lola, pero ako sige gihapog pitok-pitok ang mata. Gisamutan man hinuon ni Lando akong kahadlok aning balay ni Lola. Nag-online na lang ko kay dili gyud ko katulog ug update na pod kaayong ni chat si Lando. Nangumusta siya sa kuha. Ako siyang giingnan nga dili ko katulog sa imuhang giingon. Ingon si Lando, ayaw na lang to huna-hunaa. Basig mga santos rapoto akong nakita diha. Kaning libatan ni kay pakamatyon raputag dali. Ug kay aron mawala lagi akong kahadlo, nangita kog topic namong Lando. Among chat ni abot og launa sa kadlawon. Nagkalami man ming duha og chat. Duty mo pud siya maong wala yoy tulganay. Hapit na pud ko malibat nga sigig tutok sa cellphone.
Hangtod sa nakatulgan jud nako amo ang chat ni Lando. Dili na ko modulong sa taas. Gidala na nako tanang gamit sa kwarto ni Lola. Kay naagyo dadto ang wala ka move on nga kalag nga basig si Lolo. Mahadlok na pud ko nga manglampaso og manarapo sa taas kung ako ra. Magpauban jud kong Lola. Kulang na lang kay pas ano na ko si Lola kay magsakit na ihang tuhod nga mosaka. Kay dili na lagi ko mosaka sa ibabaw ug didto ra ko sa sala sa may ubos. Dili unta ko ganahan sa ubos kay naaman ang pang-horror nga rocking chair ni Lola. Mahadlok ko kay basig mo lihok nga walay tawo. Bisan pag bag-o nga rocking chair, lain gihapon tanawon. Ingana biya gamiton sa mga horror nga salita. Dayon one time ato, naghanday-handay ko sa sofa. Sa dihang naay ni Ayo. Gitubag po nako kay basig wala kadungog si Lola dadtong kwarto nga namilo og sanina. Ako na lang nigawas kay naay tawo lagi nga nag-ayo. Pero paggawas nako, wala may tawo. Gigawas yun nako basig naa sa layo ang nagtawag. Pero wala man yoy tawo. Ang nakitaan ra nako kay si Lando nga naglakaw, nga paingon sa tindahan. Maong gitawag na ko siya ug ako siyang ingnan. Huy, nanawag ka dire. Tubag si Lando, mo pagani ko pag-abot na ko dire. Mo palit ko og sabon. Ako siyang giingnan, nga kinsa man daytong ni Ayo. Tubag si Lando, nga basig mga bata to. Tubag ko niya, nga dili man to batag tingog. Ingon si Lando, nagduda na yun ko anang balay si mong lola ba? Tiawanan siguro na. Pabindisyonin na ninyo ba? Nagsigig yaw-yaw si Lando ug sige pud kog tan-aw sa iyang mata. Dili yun magkasinabot ihang mata ug asa yun mo tan-aw ba? Sa ako ba? O sa balay ni Lola? Malibog garpod ta aning Lando ba? Ug ako na lang siyang giingnan. Ahoy, panglibre og chichirya be. Ingon si Lando, nga ayaw ligi sigig chichirya. Naay biskwit ano. Unsa man imuha ani? Fita? Tubag ko nga, mura man sa tagbata ana. Kanang chichirya ligi ako. Pero ingon si Lando, makadaot lagi na. Biskwit raw. Ug niingon na lang ng tindera nga, huy, magkadayon yun mong duhaan na ba? Unsa man yun inyo ha? Daot po ni si Lando kay magbuot man kung unsa kong kanon nga murag siya'y naghawid sa kontinae. Gipalitan yun ko niya og fita, tulo pa jud kabuok. Sige na ko ihap sa mga adlaw nga muuli na ko sa mua. Lami na kaayo uli. Dugay kaayo ang mga adlaw mo sibo. Mo na nga gilingaw na lamang nako ako ang kaugalingon. Magpahimo man unta si Lola o garden nilang roots. Unya kay galingog-lingog raman ang duha. Wala na minaw. Sa moto nga ako na ang ni-volunteer. Kaya ron malingaw ko og mahago pod. Para ini kagabi kapoy kay ko. Unya dali ara ko makatulog. Nana may mga sidling sa mga batong og talong. Ang balhina na lang akong himuon. Sa likod sa balay ko nagama. Nagdala ko og piko o guna. Kapoy man di ay kaayo magama o garden no. Mga alas 4 na siguro to sa hapon. Sakita na sa kong kamot og likod ba. Puwerte na nakong singuta. Di man day laliming trabaho ka. Sakit na kaayo ako ang kalawasan. Katunga pa sa kong giplano nga himuon akong nahimo ato. Ug hapit pa ko moumod sa yuta kay nitingog managalit si Lando sa kong luyo. Ingon siya, nagunsa man ka diha? Nakapamalikas jud ko ako siyang giingnan. Nganong kalitra man kag tunga diha. Ingon si Lando, nangay og sili si mong lola. Ingon man siya naa daw ka diri naghimo garden. Tubag ko nga, makuratan rapod kanimo Ingon si Lando, ngaluoyan naman kaayog forma nimo. Ako na ana be. Tubag pud ko, nga maayo pa. Ingon si Lando,
nga pagkuha adtog kabrabe kay kabrahon ra nako ni. Nagkuha ra pud ko kabra o grabe gyud maka-timing ni si Lando ba. To the rescue man kaayo. Bisag unsa na lamay pangayoon aning balay ni Lola. Kulang na lang kaning balay ni Lola iyahang pangayoon. Ako siyang gitanaw nga nagkabra. Gigwapuhan makong Lando nga nagkabra sa yuta. No sweat man kaayo nga naglukat og yuta. Nang flex pa iyahang mga muscles. Makatulo mampudog sip-o ni si Lando. Si Lola, nga intawon doy salamat kayo. Nanayod ko'y garden. Kuhay sa isnak si Lando at to daybe. Si Lando, ang ayaw nanay, pila raman pud ni. Si Lola, ay ayaw balibari ang pagkaon doy kay grasya na. Lakaw na day. Nakapesnak pa noon ng Lando dere. Nagkuha pud kog pan og nagtimpla og juice. Kay gisingot lagi ko kaayo na limaho na kog wakwak. Mo nang nag-ilis ako una sa kwarto ni Lola. Naghukas na kog t-shirt og bara sa dihang nilihok ang doorknob. Nakasiga ako ang mata. Nakalimot kog lock sa portahan og nisulod si Lola. Unya, gidako para bagyod og able. Ang kwarto ni Lola kay nag-atubang biya sa sala. Maong nakasyagit ko kay nakitaan man ako si Lando nga nagsunod ni Lola. Maayo kay nasira og dali ni Lola ang pultahan nga wala pa kalingi si Lando. Si Lola, nga anong wala man pug ka ng lakday. Nitubag ko nga nakalimot ko la. Ningon si Lando, noon sa dito? Nitubag si Lola, ay nag-ilis ning dalaga na ako. Nga wala mang lang. Ginoo kong bataan ni kay murag walay buot. Hapita dyan ako dito eh. Malibat untag sa moto si Lando nga makakitag SPG. Gipasulod na lang daw niya si Lando kay dugay daw ko kayo. Lakas kay ni si Lando ni Lola. Og hantod sa usa ka semana, wala na'y nagparamdam sa balay ni Lola. Lami na pod ako ang tulog kay nabisi man ko adtong garden. Mo na nga kapoy na inig kagabi og dali ra ko makatulog. Usa na lang kasimana pod mulaya na gyud ko sa balay ni Lola. Kada hapon kay dadto gyud ko sa garden nga magtambay ug giatiman gyud nako para naikuon si Lola nga presko nga gulay. Kay paborito man niya nga maglawoy nga makapabaskog daw siyang lawas. One time na ako gibutang dito sa dihang nakahangad ko sa taas. Naman po'y bintana nga makita sa likod. Unya, mura magnaay nila. Gitawag na ako basig si Lola, pero wala may nito ba. Basig huna-huna rapod to na ako maong nibalik ko sa kontrabaho. Pero murag naagyoy nagtanaw na ko. Nihangad na pod ko sa taas. Pero wala yun ko nalibat kay naagyoy tao sa taas nga dapit sa bintana. Gikulbaan ko kay basig naay ni sulod sa balay. Narabigod si Lola sa sulod. Gadali kog sulod o gadala kog sundang kay aron depensa og magkinaunsa. Pagsulod na ako kay naaraman si Lola sa sala, gaduyan-duyan siyang rocking chair nga natulog. Gikulbaan jud ko kay naagid ko'y nakita nga tao sa taas. Nigawas ko kay basig mo labay ito si Lando. Imbis kay manginahanglan akong Lando, bisag iyahang anino, iyamo gyoy migimaw. Mura kog nabuang nga sigiglantaw sa bintana sa taas, og naabayoy tawo. Mahadlok pod ko mosaka, basin unsa palamay ako makita. Pero mura gyud kog nakakita sa Ginoo sa dihang nisulod ang motor ni Papa. Nangutana si Papa kung asa si Lola. Nitubag pod ko nga naa dadto natulog. Nagunsa makadere. Ingon si Papa, nga niingon man to si Vince nga sige daw og sakit ang tuhod ni Mama. Pasagdaan ra siguro ni mo ni dire. Nitubag ko nga, wala oy. Ako man gani na garden din eh. Kaya nagpalingog-lingog to silang Vince nga gisugo ni Lola.
Gisumbong pa yun ko sa mga way po angod na akong igagaw. Namangod po'y arthritis si lola. Nisamot siguro datong sige na kog pasaka-saka sa taas. Pero wala akong magsaba ni Papa kay basig malatos kog butay. Kay lugos na ligi kalakaw si lola, kay ngol-ngol yan tuhod, giubanan kong Papa hangtod daw mauli si ante. Dako gyud kaayo kong kalipay kay naa na si Papa. Ang nakaparat lang, kay niingon si Papa nga, adto ra ka sa taas tulog, kay ako lang dinhi. Nitubag ko nga, dinhi ragod ko. Tubag si Papa, kagamay aning kwarto ka, asa man ka mosuksok, magtindog ka matulog. Nitubag ko nga, ako lang dinhi, ikaw lang dito. Ingon si Papa, nalubag naman siguro ng otok na muhel ka. Imbis kay mo akong yanhi kay alalayan ako si Mama. Tubag ko ni Papa, nga naiungo dadto ba? Nitubag si Papa nga, ungo sa imong kagaraw. Sa kanya to, lambusi ng ungo. Atot jud kaayo kay imbis kay nalipay nako nga naa ako nga mahan, iabog noon ko paingon dadto sa mga kalag nga nasa taas. Upat pa kagabi nga mag-antos ko sa balay ni Lola. Kay giabog lagi ko sa kong amahan, nipadulong na pud ko sa taas sa aircon nga kwarto nga gadala kog santos o grosaryuhan. Gibutang nako sa lamisa, tapad sa kutsyon. Nangadji yud ko para iiway yud ko sa mga kalag ug mga inkanto aning balaya. Bukot habol na pod. Nakatulog raman pod ko kadugayan. May gani kay walay kalag nga nagparamdam sa duha nako kagabi usa ko molaya sa balay ni Lola. Gasige lang yun kog pangadji para mahilayo ko sa mga wala pa ka move on nga kalag. Dayon one time, gipapalit kog lamas ni Papa sa merkado kay wanay lamas. Nalipay pod ko kay makagawas na gyud ko sa balay ni Lola. Gigamit na kong motor ni Papa. Mo'y pagawas na ko kay nagpadong pod si Lando nga isputing na pod kayo. Makig-eyeball na pod siguro og textmates. Shades is life gyud kayo. Nangota na siya kung asa ko padulong. Ako pa siyang giingnan nga sa merkado. Ngun si Lando, nga sakay ko be. Nitubag pud ko, nga dali. Pagsakay niya kay haska man di ay kabugat ani Lando. Murag tulo ka sakong bugas ako ang giangkas. Ningon si Lando, nganong nag-shorts raman ka. Tubag ko nga, alangan na magsayal ko. Tubag si Lando, nga nagpantalon unta ka. Tubag pud ko niya, ngayaw pagbuot kay basig maglakaw noon ka karon. Bugat yun kayo si Lando, labi nag-inigliko na ko kay nagbasol yun ko nganong gisakay na ko si Lando, nga lami kayo ihagbong sa bakilid. Maayo kay $1 pud ang merkado. Gitanaw gud mi sa mga tao kay bayang ga-drive, unya dakong mangog nga laki ang sakay. Gihagbong nako siya sa may paradahan paingon sa lungsod. Wala na ko mangutana og asa siya mo padulong. Pagbalik na nako, nagatang si Papa sa gawas. Gaikis ang kilay. Nangutana siya sa kuha kung kinsa kuno tong lalaki nga ko ang gipasakay. Nitubag ko nga, ang guard man to dira. Tubag si Papa, imuha tong uyab. Nitubag pud ko, nga dili oy, nakisakay ra to. Nitubag si Papa, nga bantay bitaw. Adik na pud na. Malaparuhan gyud ka nako. Nitubag ko sa kong Papa, nga dili to adik oy. Libat lang jud to. Tubag si Papa, nga bahalag libat og bungi, basta dili adik, iman ina. Habitaw, nakauyab manggugog adik sa una. Wala man pud ko kahibalo nga adik dayto kay nindot magtrabaho. Mao na nga gibulagan nako kay hapit ko palayasan ni Papa. Dili daw siya mo piyansa og mapriso ko.
bahalag madugta daw ko dito. Dili man pud nawong og adik si Lando. Iyahang mata lang yun. Excited na yun kay ko nga mulayas sa balay ni Lola. Usa na lang kagabi ang ako ang antuson. Nag-impake nako kay mulakaw nako aning balaya. Mura sad ko gikan og quarantine. Kay muli na lagi ko pagkaugma nang hinlok sa taas og nanarapo og nang lampaso. Ug sa dihang naa na po'y nangayo sa gawas. Nidungaw ko sa bintana pero wala may tao. Gibinuangan gyud ko sa mga kalag din hiba. Pero sagdi man lamang kay molayas na ko dari ugma. Nagpadayon ra og lampaso sa dihang nilabay na pod silang. Halos na lamang kada adlaw kay naay eyeball nga text me. Kuyawan ning Lando ba? Dili mawad-an og ka-eyeball. Kagwapo na lamang yod aning Lando. Masuya pud ta ani. Eyeball na si Lando. Unya ako, kasige rag pang lampaso. Kapait ba? Sa moto nga pagkagabi na, wala na pud ko nakatulog sa ka-excited siguro nako nga mulayas ng aning balay ni Lola. Ready na gyud ko nga mulupad ugma. Gimingaw nako sa balay namo. Nagligid-ligid na pud ko kay dili ko katulog. Ug bisag unsaon akog piyong, dili gyud ko katulog. Mingaw na kaayong palibot sa dihang naay murag niglakaw sa hagdan. Nga bugat kayo puno. Namugnaw na pud ko bisag wala nako gion ng aircon. Nisuksok nako sa bongbong kay paduol naman ang tunog. Gakurog nako kay naagyoy tawo kay naay anino sa gawas sa pultahan nga nagliho. Ako ang heart kay hapit na gyud mubuto sa kakulba. Gipaningot na gyud kog maayo. Nakasyagit ko kay nanuktok managkalit. Hapit ko mamatay sa kakulba. Pero si Papa Ramandiay ang nanuktok. Magpainit og tubig kay gangol-ngol ang tuhod ni Lola. Kuyawan ako eh. Nakaingon kog magpailaila na ang kalag nako. Sa moto nga nakasurvive yun ko sa hapit usang buwan nako sa balay ni Lola. Niuli na si Auntie o gipugngan pa ko ni Lola nga dadto sa daw ko kay mingawon siya nako. Mingawon pud ko ni Lola pero kaulio na yun ko. Nibabay pud ko sa mga kalag nga wala pa ka move on sa balay ni Lola. Malinawan na sila balik kay wala na'y magpa-sounds og heavy nga metal nga mga kanta. Nibalik na pud kog trabaho karon og naanay uyab nga half Japanese. Og si Lando kay gikasal na pud siya karon lang nga tuig. Nakakaon pud ko silang lechon og minudo kay invited man sad ko kay close man ming Lando. Ang gwapa man day pod kaayo ang sigig eyeball ni Lando. Mo day tong magpa-spooting yud kayo siya. Kagwapo na lang yun ni Lando. Nagduda ko nga ni sumbong yun tong mga wala ka move on nga kalag ni Lando nga nang hinaway ko siyahang mata. Mga barkada yun tong kalaga ni Lando ba? Mga sumbongero kayo. Og maora po to. Salamat di ay sa pag-uban sa journey nako sa balay ni Lola. Sayonara. Ladies and boys, doon ang tag-ingon. Okay. Agaran, ladies and boys, mo shout out sa taga mga nag-comment ang mga confessions before. Saying hi og daghang salamat sa pagpaminaw kang Maika Jane Carmen. Hi. Hi pod kang Marianne Tumbok. Apil pod si Ami Rose Kaga. Hi sa iyo og kang Miss Cool. Og si Marina sa Kitchen from Negros Oriental. Salamat sa bagong upload by. Pa-shoutout og pag-greet og happy birthday sa kong partner nga si Sigfree Alcorin. Salamat bay. Sa tanang mga nag-celebrate silang birthday today, kagahapon og ugma, happy birthday advance and belated
happy birthday ninyong tanan. Mazelleriel Sarcauga, hi. Evelyn Sumalpong, dagang salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Naneth Gutuman, maoraning horror nga naay pagka-comedy. Nalingaw kog sige katawa imbis nga naay kahadlukan. Salamat, bye. Happy peel nako. Sana all happy peel. Hi kang Naneth Gutuman, salamat sa pagpaminaw. Hi kang Dina Choi, apel pod kang Lizelle Ignacio. Hi, salamat sa imuhang pagpaminaw. Jola Laranio. Hi, apel pod kang Honey Jones Tagal, kang B. Campasas o kang Hanley Isayas o kang Chai Lavain. Salamat sa imong pagpaminaw. O shoutout pod kang Daisy Jean Pianor. Hi. Carmila Silibio o kang Ding Chai Kyo. Hi. Chiki Nimenzo. Hi. After 3 weeks wala ka-upload. Dugay jud kay ko nga wala naka-upload og balik, diba? Xavier Secretaria, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Ana Luz Salunte, hi. Ana Luz Solante, hi. Hi kang yan o kang Amaristar. Hi, o kang Christy Braza. Hi, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ug daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Bitaw medyo dugay ko naka-upload, di ba? No. Mao na kung gusto mo nga ma-sponsor, di ba, para na tay daily nga uploads. Ay, pwede ko ninyo nga message sa akong messenger na landara sa may description box below, or i-search lang palihog sa Facebook ang Bay Gamay. Message ko ha para mag-istorya tag bisag unsa og napo ko'y GCash. Napudi hara gihapon sa may description box below ha para maka-daily uploads ta para di na ta mawalag 2 weeks, 3 weeks. Pero daghang salamat jud kaayo sa iyong pagpaminaw. Ug hantod sa sunod na lang, ako si Bay Gamay moingon. Amping mong tanan, ilaw ka mong tanan. Moha.